Next guys, kan. Ato na po ning tilwaning. Saan mi pagbasa? Kuan siya, be bold, more kokwa, Van Houten. Van Houten. Butog mo ba ni huy, mag-wash dito ani kay bisag di mao ni. Basig ko ani ba, slang ni nga pagbasa. Kami na ibasa guys, kay brag lahi akong huna-huna kung sa akong mabasahan. Ay, katabang. Brag di ba? O basahan ninyo. Basaha. Na, di ba? Van. Milk almonds. So, whole roasted almonds coated with milk chocolate. Man, minaot ang tagdako ng ang sulod ani na sa nga almond sa sulod, no? Pwede na po ta kansi ba? Kani po siya. Barakit, ano po na ako ni sa Mercury. So, nipunit po ko kayo. Afford na po na ako karong atong time nga makapalit og extra nga isa ka buok ra pod para po di tama subanon bitaw, no? Nga tilaw po tag panalagsag chocolate ba dili kay puro ra bar nuts o ganang Cloud9. So mani siya kamo na ibalag basa og basing dili man akong pag pronounce ba Van Houten. Basta Van Houten. Yung almond. So, ato na po siyang abrihan, guys. Hala, wala siya tear here. Kaya ako untang iyakan. Ay! Hala! OMG! Kaya naman dyan siya tear here. Tear here. So, mag-iyak na ba ta? Guys, umiiyak ako ngayon. Kabuang. So, wato siyang iyakan kay tear here daw. Char! Kamupod, no? Ala, so, i-tear here daw siya. Wala, di siya ma-tear. Madaot ang akong chocolates na kuan. Wala. Sorry, iyakan di siya. Di siya maabri. Huy! Ay, anak radi. Ay, grabe siya. Wow, nice siya. Bura siya akademya. Oh, you see? Adla, natagak na ang itlog ni Pedro. So, mao na siya, guys. Wa na, gimananak na. Natagak na ang itlog, guys. Asa naman itong itlog? Uy. Dara. Teng. Muna siya isulod. Ako ipon. Huy, ginoo ko, my God. Kamura na siya isulod, guys. Inaano siya kagamay. In fairness. Naana siya ka itlog. Pila raman ni itlog. Bura na siya itlog sa pugo. Gamay ray diferensya. 148 ra pud siya ka buok. Ay! Nawa na natagak na pud ang itlog ni Jubin. Joke. So more siya kanira. So let's try this out. Let's taste that. Taste test. Try. Lugay siya pa-melt sa imong mouth. Lang iyang pagka chocolate kay brag siya. Di siya ingon unlike atong pepero kay brag lighter kani brag dark chocolate siya kay na siya pagka bitter gamay, pagkapait-pait gamay. So na siya pagkapait-pait gamay, then more chocolatey kay siya. Gamay ra gyud iyang almond sa sulod. I'm sure almond kay with almonds man siya.
So, inana ra siya, guys. Inana ra kagamay iya ang almonds. Dayon, bara siya, bara siya kakao, more on kokwa. Tsaka, di lagi magbasa-basa. Tsaka, di lagi magbasa-basa. Pag basa-basa ka nung hangal. So, mana siya, 43% kokwa. Kakwa. Mo siyang pait-pait siya something. Mura siya, dark chocolate yun siya. Mm. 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 Lami, panabit ito ginig. Pag-ito ni mo sa almonds. Lami yung almonds, no? Last time, kaya agis akong pagka-hibang sa almonds. Ni-order ko sa Shopee o almonds. Feeling bitaw? Hala, 90 ay siya, guys. Napay nabili ni isa. So, mo to, ni-order ko sa Shopee og almonds. Bro siya 340, bro 3/4 ba? Dili siya 1 kilogram kay mahal man kayo siya. Uy! So nga akong gi-order mga 340 kilograms. What? Dayon, roasted man dagway to akong gi-order. So boss, mga pilapod, mga almost a month pud nako nahurot kay di ko manghata. Ako siya magbalo na ko sa trabahoan og mga 10 pieces, then next na po, then mga magkangkaon ra pud ko. Nanghatag ko gamay ra pod pero kuan jud siya. Lami siya. Lami kay brag healthy maning almonds, di ba? Maka-healthy ni siya. Brag nabasahan ako, isa ni siya sa makahatag og katambok. Yung ginagog almonds kay brag nakabasa ko nga fat siya or siya avocado ba nga good Hala, in fairness dali siya malanay, guys. Humok siya anaon. Pero, di kay siya, tamis siya, pero pait-pait. Kay mo lagi ito. Nalagi siya makuan. Na siya singalan ani. Wala dito, akademya. Sa tuntuang bitong na i-box. Katry na dagway ko ato. Ano siya, Marang almonds. Sorry. Pwede abangan ni nga chocolate, ibutang sa ako ang ngipon sa tunga para tabunan ako ba kay ako ngipon bitaw kay mga sudlan na siya kuan. Isa ka ngipon. One seat apart siya. Diba siya kuan, na siya windows. Oh, no, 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 no. Siya. Malanay siya. Ngami siya. Tolerable ra yung kapait, no? Ngami siya. Hindi ako bukoy nabasahan nga lamit. Niluto ng dark chocolate kayo na. Ay, wala lang taon tayo makatrigger sa anxiety. Kaya para ng mga coffee, makatrigger na. Ang almond. Kaya siya lang. Lami siya, para nako kay. Lami siya, tunaw sa tudang chocolate. Dinahan lang ko pang-iton tong kuan. Kani.
Tanawon siya na ka niya. Wala na yun ako din. Nahiya, pag niito na ako ang chocolate. Hindi manghatag di ang chocolate, baka naman. Pag nilwapog ko, manghatag ng chocolate with almonds. Next na po, mura na akong video kay next na po try. Di po ako hot doon, no? Lamira ta hot doon, pero patilun po na ako akong mga pamangkin. Hala, once mabrihan siya, guys. Ay! Tagak mo po ang itlog, oy. Once mabrihan siya kay nanay iyang manay iyang chocolate. Kung sa gabrihan, dili pa man ta siya, inig mahanginan siguro siya. So, may ka siya. This is it, pansit. Next na po natong i-try kung nanapog ko makitaan. Nga affordable ra. Na carry ra sa pambukid na Dili ang tumadagko nga mga pouch kay Ginoo ko. Sa kabulan po ito na akong trabaho. Isa rin kay kay Edo Mercury kay bayad kong diaper o resita ni Mother Dear. Nasuklian ko mga 100 plus. May ko ay. Ako mag-video ko kay first time na kong katilawan ng mga chocolates. O, diba? Na-expire siya 2024 pa. Mamalit mo, malantaw yun ang expiry date kay basing ni expire na itong overthink ba? Mag-overthink daan. Hala, atuin ka uning nataga kay almonds na ba ni? Mahal ka ayun ni. Ha? No! Basing iwa mo ni tuo na Di ko may vigadag. Palit ko og chamval. Ay! Kuan lagi siya, 50 50 plus something na tong mga tsokolata. Pero makalingaw na siya. Kung naglantaw ka k-drama or movie or watching ka na anak ka. Malingaw na kaon-kaon. Then, good for tuna or more. Mahurot ni mo, dalo ka. So, mara to guys. That's all for my video today. Bye for now. Let's eat. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと